Mauna na. Sugod na. Sud ng kuan day. Oh, tanga ang kuan. Lamas. Ahos. Nag-hire kog cooker gikan ni Singapore. Oh, sibuyas. Cook. Ya, kani siya, ano siyang sili. Sili espada o sili kuan pula. Naapoy kuan ba? Color-color. Na pagkahuman kana ang katom ng tabugok nga gi hiwa-hiwa. Day. Day. Ang tunga sa kilo gihurot kay daghan pud giluto. Patataw siguro na no kay aron maluhmok-ubok ang tabugok kay basig mapangag niya tag kaon ba. Tabon. Oh, ngito tag tabon. Sa. Aw kana na diha. Kana? Ya. Kami na kayo, no? Panan siya kaloto. Awakas, kalunod ang upo. Tanaw ko no day, basi humok na siya day. Patay. Tana? Mahak pa na Ano day? Lunod na. Lunod na nato na. Gibang ra na atong kan Pataka-order sa anong ni? Pataka-order Shopee ni atong langgana gibang. Lazada. Gibang man. Puno kayo ang usa ka kaha sa duha ka buk tabayayong. Ay dili mo pud kamera mo kaon. Ay hatag ko ni pud sa mo silingan pud kay lain pud kayong ita mong hatag pud. Na nga gituyo pud na gidaghan og luto kay para pud makpanghatag. Nagibutangan na mo og sili nga espada, hanghang gyud na siya. Ang di mo kaon og hang, maglaway gyud. Pero katong mo kaon og hang, fights kayo. Pwede na nita maghimog restaurant day kay kamo na kamluto. Mao rami. Mama ogyod Mura pod og kurik. Naapoy kana ang naapoy na nanggimaw nga ginagmay.
bang sige. Tabon day. Den, ayaw sa mo pangaon. Nagluto mi og kuan kanang upo. Gurot ni. Law. Ihurot ka. Para tabi ito siya ti. Oh. Aw, Tapang mo. ay daghan na. Sakto. Butangan o kuan ng Masarap. tuyo. Silver Swan to nga tuyo niya kang magic sarap. Tangan pod para mo magic ang iyang sarap. May Lang ni. hirot lang na. Kay imbis lami og upo, mahimo siyang lami og tabayayong. Mo magic man. Imbis lami og upo, mo lami og tabayayong kay ini magic man. Paong good. Siya kadawat ng orig. Ari abokano kanina abokano. Hindi to eh. Sukangan kuan kanang sige manay. Kabilya. Pwede na mag ano ano eh. Bangus diha do kabuok. Yan or kay papatayon. Ay palit mo lang na tani. Himarap ba kate? Okay na dagay. Mo kuan ako si mo kuan timpla. Ubay na ni. Makada pagitas panihapon. Ugmanan ta magluto atong kuan. Goal mo po na. Kapayas na ay. Kapayas na mo ay. Kami kapayas ay. Ano? Ano di ay kapayas man ni namo og sikwa. Buhi ka. Kaon lang ginawa buhi. Salamat sa Ginoo ba. Kaya ang Ginoo di yun mapasagad, mo-provide yun sa kapayas. Salamat po kontento lang kung sa ina. Na ang tabayayong pod, hindi pa pamunga pug daghan. Makaluto pa, makapanghatag ta. Salamat po kayo. Inana kaayo ang Ginoo sa kinabuhi. Ang kapayas, suroy ra sa libo na apoy. Sa ato, suroy libon, libre. Dire paliton mo dyan. Na apoy mga kilid-kilid po dapat kapayas, daplin-daplin, apoy tagiya. Ay pag-ingnon na kana para nas mga tao nga wala po kapayas. Look na oh. Color kayo. Color kayo. Ay, di na kulang to day. Sa atis. Dili sakto kay te. Ah, May daghan iyang sabaw tungod sa tabugok. tabugok nya kanipod mo juice maamo ko ano sa mo tubig. Wala na ba? Color po kami. Oh, Oh, sabi mo na. Tabang ti tabang tagi. ko kasi. Og napakay kuhan ka na ang Pati patis butangi. Mas lami mo gud ang patis mo itimpla. ang kabagit kay te. Hala. Tungod sa kanang na. Ay ko sige kausik ko te. Hindi ko ano bagit may. Kung ko ba ay ko sige kausik kay gihaguan kag maayo ni kupos na sa siya. May na kay ro maarang ra pud siya gid tinaw. Mausa ra gid siya kakaha.
Okay ra kayo, gawin nila itong birthday. Oo, eh. Palit ito, usa itong aras kilo, di usa kilo tabugok. September. Bot na pababukan ni bunga. Ano pa? November pa. Mao may pagsugod ano? Ako may pagsugod na tani. Tanaw na ko ha, tanaw na kung kakot pa kay di ba? Aw na makoy kanon dre. Ay akong kuan oh, sa banda. Namuwak naman tani ay nya. Sige magka tagak. Unsa kay iko ano? Kamo unsa may inyohang ika-advise akong sabana. Unsa may makapabunga sa sabana nga dili mga tagak ang putot. Naa. Pwede ta mangayo og mga advice gikan sa atong mga viewers. Napoy akong kuano nang tawag ani limon, di man ni siya, murag di man limon, abot sa limon baka ni siya kay di man po ni siya buongon kay tanawa oh. Dagko siya bunga man, aw dagko man siya og dahon. Kay ang orange nga tag 5 og tag 10 mao man ni siya oh. Mo na siya dahon sa orange nga tag 10 nya ang limonsito mao na siya. Nya kani siya lahi man. Basi duda ko di ni siya orange nga katong Buongon. dili po ni siya buongon. Di siya ni orange nga tong dagko kaayo. Tong limon nga tag 50, tag 20 usa. Ah, katong seedless. Limon. Ato bang ibutang sa tubig ba? Oh, seedless na siya. Ya, kani siya mo ni siya kung lagom ba. Mahal ni. Na nakadakon mo ni bayad na mi og 500 pesos na ni kadakon. Among gibutang sa mong simbahan. Ha, gihatag maraman ni siya gamay pa. Paliwat sa among mga ubanan sa member sa Bible study. Sister Ladina. Kani siya dinatag sad ni sa iyang igsuon Sister Vicky. Ani siya. Lubi-lubi. Aw di lubi-lubi ko ani ay saging-saging imported mo ni saging-saging. Imported. Ani siya po dinatag po ni siya Sister Ladina gyapon. Ni si Pislili man daw ni. Kay nganong Pislili kay iyahang bulak ba na puti. Puti white yang bulak niya naray. Alahi pud ni. Pud sa nga ni sitasan ni. Ano? Ya ambot sa nga na to. Oh, si Dogi di ay. Dogi. Dogi. Kinaday? Kuang paggamay. Taranta. Awang gagamay. Sakto sa flash. Ang Ming oh. Ming. Oh, smile Ming. Ming. Smile. Hello Ming. Oh, hello. Hello Ming. Okay na. Hello. Pero patatam gamay. Okay na. Hello Ming. Hello Ming. Ming. Hello Ming. Ming. Smile Ming. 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 Kuno kay mga imong plato. Oo. Sige, pangay plato day. Apila na lang si ate. Duha na lang kay para ka ate Duina nimo. Dire nagpuyo ang kuan. Sila si Lin. Ang nagluto aning tabayayong ba. Nga taga mo ah. Parintira sa damo. Kaliwat. Kahoy lang sa mi kay mahal pa man kaayo ang gas. May daghang kahoy sayang ang pud kayo dili gamito ng kahoy. Wala may
Anad sa daan ni gamit sa kahoy. Gamito ning kahoy. Dito na sa kilid sa CR na kana diha na ikuha. Ya, kaning usa dito ato ay katong may lubi. Ang usa ka tabayayong ba. Di ato may lubi. Duha ni kapunuan akong tabayayong. Mauna. Nya sunod si mana kay kuhaon to na akong putong. Palitan to nako og nang sa tawag ana gulaman. Tangan og gatas. Tangag ais, aw, sarap. Ya, manghukad ako. Yatag day, tagay day. Kaya sa day. Asa man ka Arlene na? Celia, ate ni. Ka wina ka to? Ang yan man lang ang anak diha. Ha? Ang yan lang anak diha, anak diha. Anak na yati wina mo? Para may blessing pod ba, kung natay blessing ato pong hatagan ang atong silingan kay aron pod sila makatilaw pod sa blessing nga free gihatag sa Ginoo para tagaan po taglain na pod. Ara na kang Arlene ang manghod ani siya kang wina ni kung agaw mama ni Jinel lang nagtrabaho sa Sikyong. Giday. Alihog lang ko day. Kami dito noon. Salamat sa Ginoo ba na ay hanghang. Ay igo ra sad gyud ba. Salamat sa Ginoo ba. Blessing pangagikan sa Ginoo. Pakanon gyud data. Basta magtinarong lang tas Ginoo. Oh, salamat sad. Aw. Pangaon na mo diha. Aw di ba pangaon na mo. Pagkuha na dre mo day.